Isa may bagong gisweldohan diri karon. Iguman yung kwarta. Ayaw mo pataka o pamalit sa mga butang nga makita sa palibot. Kaysa panahon karon, tanang butang gikan sa China. God made mankind, but everything else is made in China! Alas na lang time, wala na'y tinood! Malugod! Asa na yung kasalanan ng pagkaon? Kaya kami nilay, ang pamikaon! Relax lang mo mga brad! Kaya na'y dagang snacks mo abot karon! Kung giguto mo labaw na ko. Karon sugdan ta! Ang tinuigtang programa sa paghalad o kinabuhi sa atong altar. Isip pagsaulog sa atong anibersaryo. Aron ang grasya sa atong tribo magmalambuon. Niya na! Dawata kini among halad! Kayang kinabuhing way pulos, angay ng putlon. Inaagi sa saktong pagtunggab. Right? Ang kasing-kasing ang simbolo sa kinabuhi. Apan mao ni hinungdan sa pagpasakit sa gugma. Ayaw, medyo kalabot na ni Bay. Bagsyo, tabagsyo. Ayaw ko apilapay. Pagkatiman nakuha kay kasing-kasing, di ka maghilak, di ka magpasakit, di kagaw sa atong kinabuhi. Mga kinanglan ang tangon! Yay! Ayaw! Kasakit! Punggote sa gulo! Long live! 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 Paksyo! Ikaw na sunod. Bay, pamisahi ko, bay, nga maluwas akong kalag. Wako ka sabon, gusto kong mukaon, di ko ka tulon. Bakunawa! Bakunawa! Ang suga, gikuha sa bakunawa! Gikuha! Gikuha ang suga! Ano yan ang katapusan ang ginulsol na mo sa inyong mga sala? Bakunawa! Please! Kalma lang, Brad! Ang bakunawa nga inyo
inyong nakita dili tinuod kay gikan sa China. Abog niya bakunawa. Dili kay tinuod ang bakunawa bay. Dili tinuod. Ikan sa China. Tungatan. Tungatan. Kay puno nga pangita ko. Apit ang bakunawa. Tungatan. Sugata sa masipang pakpak ang presidente sa atong nasod. Mami. Ayaw, amaw ay. Taong imbihag. At yun. Usa ka mapait kung sinalpahis ng kamatayon. Ang nahiagungan ni Kugo sa espirituhano magtututlo nga si Babo. Samtang milagro nagalingkawas sa kamatayon si Paxio tungod sa piging makunawa nga gikan sa China. Wala na bang naangkon ang himpit ng kaluwasan? Uno nila ang nagpaabot nilang katalagman. Kinsa ka ang unang maigo sa tribal pana? Si Paxio nga kusog mudagan? O si Boste nga veteranong magduduwa ng marathon? May posibilidad pa makaha nga maabtang buhit si Paxio. Ang guwapa kapag bitukod niyang asawa. Tao na sa silaing mga pangutala at dili ko ihapon pwedeng tumagon. Kaya may dugang sumpay pa ang atong tulumanon. Busa katali ang naghinapos na sumpay ning atong sugilanon. Paxio! Ang panghiitang iyong buhay! The music, the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music, the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better souls escaping through this hole that is gaping. This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order. A normal life is boring, but superstardom's close to postmortem. It only grows